Patay ang usa ka magtutudlo sa Surigao City human gigulgulan sa liog sa usa ka lalaki. Duha ka anak niini samdan sa hitabo. Ani ang report? Wala na makaabot pa sa abli klase ang 37 anyos nga magtutudlo. Human kini gigulgulan sa liog sa usa ka lalaki sulod mismo sa iyang balay sa Barangay Washington, Surigao City. Pasado la sa isa buntag ni adtong Huwebes. Giila ang biktima nga si Clarence Sulima, usa ka public school teacher. Sumala sa Surigao City Police. Gipapuyo lang sa iyang balay matud pa sa biktima ang sospek nga giilang si Joseph Gimari. Human kini mihangyo sa kaila sa biktima. Kalit lang matud pa misulod ang sospek sa kwarto sa biktima ug didto nagigulgol ang liog sa biktima gamit ang kutsilyo. Tumapa dito sa investigasyon o nakita sa maong area dito sa biktima is adunay samad nila sa rasan sa parting bahin sa liog. Ayang katuyan ng ilog kwarta, kawagin siya kwarta. Dugang pa sa kapulisan, dihang nangayo na og tabang ang duha ka minor de edad nga anak sa biktima nga natulog sab sa maong kwarto. Gisulayan sab kini sa sospek og gulgol sa liog. Maayo na lang kinakaikyas ang duha ka minor de edad. Apan nagpabiling kritikal sa ospital ang 5 anyos nga batang babae. Samtang nagpaayo pa ang 9 anyos nga igsung babae niini. Hinuon niya itong Huwebes sa hapon. Misurrender na ang sospek ngadto sa kapulisan. Narecover gikan kaniya ang wallet ug ID sa biktima. Dito na misurinder nakalarga siya, nakasibat dito sa bahing party sa Dapa, no? Siargao Island. Mag-atubang og kasong robbery with homicide og 2 counts of frustrated murder ang sospek. Ako si Kent Abrigana para sa At Home with GMA Regional TV.